Mayong adlaw kanaton tanan, labi na sa atong mga suking paminaw sa programang Tingog sa Kamatooran dinhi sa istasyon sa 98.3 Astig Video FM sa Tagum City. Mga higalaigsoon, sugod sa usa ka oras kami makikuban kaninyo uban ang pulong sa Ginoo na atong pagkalimutan karon. Apang sa dili pa, adto kita sa pagtimbaya. Good morning para sa ato ang kanano ato ka sa pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuonan nga nagapadayon sa pagpaminaw o pagsuporte ini nga programang Tingog sa Kamatooran. Unang-una, mayong adlaw kanimo Sir Oliver Tauho, kauban sa imong pamilya. Diya sa Olive Repo Car Display sa Briscan to Malinaw Uno ug bisan sa imong mga trabahante nga kabalumi nga naminaw pod sa sama niini nga adlaw niini nga programa sa Dios. Salamat kaayo sa imong tibuok nga pamilya nga mapadayonon nga nag-support ug ang Dios magpanalangin sa kanunay sa inyong kinabuhi. Ikaduha ato itimbaya ang family Arcelo, Pastor Ben Arcelo and family dito sa Candiis Laak. Mayong adlaw kaninyo Pastor, maayong pagpaminaw diha karon ug diha po sa Sibulida Laak ang Pastora Mary Jane Presores, kauban ni Pastor Jaime Presores ug sa uban na yang mga kaigsuonan diha ug mga silingan nga kanunay pod nagapaminaw sa niini nga programa. And of course, atong itimbaya ang alagad sa Dios sa Maitong Sarangani Province, Pastor Edward de la Piña, kauban sa iyang pamilya o sa tanang mga katawhan sa Dios nga iyang gidumalahan. Maayong adlaw o modeklara mi nga ang Ginoo kanunay magapanalangin sa inyong mga kinabuhi. Diya po sa Tagpupuot, Florida, Kapalong kay Pastor Jeff Constantino, mayong adlaw sa inyong diha Pastor, kauban ni Pastora Maribel. Maayong pagpaminaw nining adlaw diha po sa Barangay Manga sa dari sa Tagum City, Pastor and Mr. and Mrs. Joselito Tantiado, maayong adlaw. O ako pong itimbaya ang kanang kapamilya nato sa Restoration of Life Family Church dinhi sa Tagum City. Ang atong mga kaigsuonan naa diha sa Luna Kapalong, naa sa Clementa Kapalong, naa sa Talaingod, sa Panabo, sa Davao, sa Carmen, sa Santo Tomas, o labaw na sa tanan diri sa Tagum City. Ang atong mga kaigsuonan diha sa Ginoo nga padayon nga nag-support. O itimbaya po nako lastly ang ako ang mga ginikanan diya sa Sawata, San Isidro, ang Flores family. Mayong adlaw kanatong tanan o sa gihapon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. May buntag ako sa itimbaya ang pamilyang Aldrin Becerra, Zamboanga City, ang Restoration of Life Family Church, Zamboanga City. Ingon man usab ang akong mga parinting nga naa sa Panabo City, Kadamuhan, Antoy family, Bustamante family, o Academia family. Ano man usab ang akong mga friends na live karon sa Facebook. May buntag sa akong ang nila magpanalangin. Mayong buntag ako pong timbayaon atong mga listeners diya sa Cambal Province, especially sa Compostela na atong mga listeners diya sa atong programa ang Ginoo magapanalangin. Kaniyong kanang samtang nagakaminong karon sa atong programa. Mayong buntag mga kaigsuonan, ang Dios magpanalangin. Ako pong bibayahon na natin mga kaigsuonan sa Tagum City, may Sibra, sa
palengke o sa bantang mga lugar di maabot ang ito. Ayaw buntag kung sa pinagod sa pilan. Pilas sa pagkakaroon. Ihatap na ito. Pastor ka ba? Karigon o kamahan, namo nga Diyos, nangyara sa Lord sa kapitagon. Kaduol kami mga Diyos, mga kaulan ng mo Lord, wala ka sa pinabuhi. Isa po Diyos, ng programa Lord, na Tingog sa Kamatooran. Isa kami Lord, na ikuban na ka na mo karon. Isa po Diyos, na mga lakad kami Lord, na imong kagag mga mensahe Ginoo. Salamat amahan, na ikaw Lord, magkapabati Lord sa tanang nga nagapaminaw ng inyong orasan Lord. Inyong orasan Lord, ang tugyan di alaman kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayong buntag pag-usap mga kaigsuunan. Salamat sa Ginoo. Lain po na higayunan na ato na po madungog ang tulong sa Ginoo. Naka-experience ko o buhay o kining nato. Iro ka. Dahil kinaya sa kong iro na. Layo pa ko. Makabalo na sila kung wabot ko o di. Bisan gali sa tingog pa lang sa motor. Makabalo na sila kung wabot ko. Hindi kaya pastor, pero po og taong bisan gani sa layo pa kabalungig sila o makadungog na sa tingog sa motor bisan ang kapusok sa tingog sa motor na baluan na layo pa gyud. Yan na dai po ang hayop. Actually, ang hayop is nalang sa espiritu. Wala siya. Kaya ang espiritu, mo na siya naghatag sa isang hayop. So, sinimil ang sakay ang experience niya. Nagani siya pala. Except kasi natiyan, may lumabala. Ingon na ato man og mga iro no kana isa sa akong nakita gyud sa iro is excited sila kag bisag ka nang mulakaw kag mga kilalang ka minuto o oras pag muli ka excited ang iro mura pa ginatudloan ko niya nga maging excited mo na isa sa akong big na commentan sa pagatiman ako iro nga ang iro excited sila makita na nilang amo kanunay yun na bisan pag ako nang usay na panahon suko ko sila bunalan ako pag uli na ako musugat na ako na happy siya nga every time musugat sa kuha tinuod kong gingon na bisag layo pa sa tinuod nga mas una pang iro musugat kung sa tao mas ana siya ka excited makita niya amo muna akong sinatian na mo sa pagatiman ng iro. Tinuod din na siya, pastor. Kay ako, napunod ko'y iro, pulo na siya sila kabuo. Minsan, hindi na nagdiriwan sa kanya. Excited ka ay siya kung iligmatan ako, ato na ko sa iyahan, maambak din siya, nakikikikik yung ito. Nagpasagot lang din na nakailagid siya sa iyahan ng amo. Kung bulak ako, usahay, magyabaw, pag abot na ko, ibalik na ko, kasaban ako, talo sa sulod. So, nga na, mura kong tao ba, mangatod ikaw po, makatspod kami, ngawon po sa iyahan. Chapter 1 verse 3 sa Isaiah. Bisan gani ang mga baka makaila sa ilang pagkain. Ug ang mga asno makatultol sa pasungan napakan-an kanila sa ilang pagkain. Ang hayop ay na siya'y kaugaling pagrespeto o pagtamod sa iyang sa iyang nagatiman. Murag gipakita sa Ginoo nga mas naibuot ang iro kaysa tao. Murag sakit-sakit siya paminaw pero mao'y Ginoo.
tungod kay mas mutimbaya ang hayop pinag-abot nimo kaysa tao. Nakitiw na yung ikog, mapansin siya. Tungod kay ang hayop is nagarespeto sa nagatiman siya. Dako ang iyang pagtamod, pag-respect, pag-ila sa iyang tagalog. In biblical na principle, dali ko na ko, dali sa verse 3, chapter 1 sa Isaiah ni Noon, bisan gani ang mga baka, makaila sa ilang tagalog. Pero usahay ang tao, maglisod sa pag-ila sa tinuod na tag-iya sa iyang tagalog. Ingon pa niya dinhi, bisan gani ang mga baka makaila sa ilang agalon. O ang mga asno makatutol sa pasungan nga patan-an kanila. Sa ilang agalon, apan ang Israel na akong katawhan, wala makasabot o wala makaila. Ang Israel, usa ka nasod diin gihatagan og pagtagad sa atong Ginoo. Gisalikway sa mga Hudiyo si Jesus. O gihatag sa ato ang kahigayunan aron kitang tanan nga niya karon makasabot, makaila kung kinsa kayo ang tinuod na tag-iya sa ato. Usahay gihatagan kita sa usa ka pagsabot na mas maayo pa ang baka kay moila sa ilang agalon. Apan ang tao sometimes dili moila sa tinuod nga tag-iya nga mao ang atong Ginoo. Usahay sakit sa side sa atong Ginoo nga ang mismo ang hayop iyahang tagaan pagtagad. Iyang gikumpara sa tao o sa hayop. Mas gitagaan niya og usa ka higayon nga example nga ang mga hayop, ang mga inanato, ang mga baka nagisulti sa Biblia, mas klaro nagisulti dito sa Biblia nga ang mga hayop mas muila pa kaysa mga tao nga binuhat sa Diyos. Bali ko na po mga higalag kay igsunan, mas nindot nga masabtan nato karong adlaw kung unsa gayud ang kamumuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisan gani ang mga baka makaila sa ilang agalon. Atong basahon sa kadiyot. O ang mga asno makatultol sa pasungan sa patan-an kanila sa ilang agalon. Apan ang Israel nga akong katawhan wala makasabot. So gikumpara gyud sa hayop ang tao. Mas dali makasabot. Grabe. Ang hayop kaysa tao. Mas dali makasabot ikumpara sa Dios ang tao ug hayop. Ingon pa dinhi apan ang tao wala gyud makasabot. And then the last wala makaila. Sumusa gi-reject siya sa taga-Israel. Gi-reject siya sa taga-Juda. Tugod kay mga tao di ko nato sila mahayan kay naanay nagpaila na usa ka hari sa ilang lugar. Mao nang dili dawat si Jesus sa usa ka lugar tugod kay siya mismo. Bisan nagpaila siya nga usa siya ka hari. Apan wala siya mailhi, wala siya dawata. Tugod kay ang prinsipyo sa usa ka nasod nga gidumalahan sa usa ka gingharian. Walay pwedeng moila o walay pwedeng muhatag o kahigayunan sa pagsabot ngadto sa uban nga duna day laing hari apan gusto sa Dios nga magpaila siya nga siya usa ka hari dili lang sa kalibutan kundi sa tibuok universo o bisan ang kalangitan. Mao lang gipasa niya ang kahigayunan, iyang gihatag ngadto sa mga tao nga diin wala mo ila kanon. Usa kay kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato.
Roma Kapitulo 11, versikulo 28, Romans 11:28. Tungod kay gisalikway sa mga Hudiyo ang maayong balita, nahimo silang kaaway sa Dios. Aron kamo nga mga dili Hudiyo mahatagan og kahigayunan nga maluwas. Apan tungod kay mga pinili sila sa Dios, ginahigugma gihapon niya sila. Kay gisaad niya kini kaniadto sa ilang mga katigulangan nga panggaon niya ang ilang mga kaliwat. Amen. 29, ug dili gayud mausab ang nauna sa Dios mahitungod sa mga tawo nga iyang gipili ug gipanalanginanan. Gihatag ang kahigayunan sa imo karong orasa. Sumusa, balikan nato ang Isaiah chapter 1 verse 1. Kini nga libro mahitungod kini sa gipadayag sa Dios kang Isaias. Nga anak ni Amos, bahin kini sa Jerusalem o sa ubang bahin sa Juda. Niadtong higayuna, niadtong panahon sa paghari nila Uzziah, Jotham, Ahaz o Hezekiah sa Juda. Verse 2, pamati langit o paminaw yuta kay nagsulti ang Ginoo. Nagatiman ako o nagpadako og mga anak. Apan nagibatok sila kanako. Ang atong Ginoo karon mismo siya nagpaabot sa iyang gibati sa tao. Kabisan wala siya ilha. Wala siya dawatas sa usa ka lugar. Iyang gipabati sa mga tao ang iyang pagatiman. O iyang gi-address sa langit sa yuta ng Dios. Pamati langit o paminaw yuta kay nagsulti ang Ginoo. Wala say laing kasumbungan o wala say laing kasultihan kundi si Isaias lamang tungod kay gusto niya ipabati sa mga tao na nagkinahanglan ang Ginoo nga mapansin siya. Kung ikaw sa kaginikanan, gihimo nimo tanan sa imong mga anak. Apan bisan gamay, wala kay nabati o wala kay naramdaman sulod sa imong kasing-kasing. Nalipay sila sa imong gihimo. And possibly, masakitan ka sa gihimo nimo sa imong mga anak. Ang atong mga ginikanan, naghatag og panahon aron maghago sila ug atimanon pag-ayo ang mga anak. Pasakalit lamang muingon ang imong mga anak na bisag gamay wala sila mahatag ug wala kanila pansina sa tanan imong gibuhat. Mapati nimo ang gibati sa Ginoo. Ang makarelate lang niini katong dunay mga anak nga wala pansina ang ilang mga ginikanan o wala pansina sa ilang mga bata ang mga ginikanan. Sakit sa side sa Ginoo. O wala siya laing kasumbungan kundi ang iyang mga propeta. Si Isaias ang iyang gipahungawan. Si Isaias ang iyang gisultihan. Tugod ka illegal ang iyang pakigsulti sa mga tao kung walay tao na iyang gamiton. O si Isaias, ang tao
na iyang gikalipay, na iyang kasumbungan, sa iyang gibati ngadto sa mga tao na wala mo tagad kaniya. Ingon pa niya, pamati langit, gipasaksi niya ang mga binuhat sa kalangitan, aron paminawon sa mga yuta ang iyang pagtuaw ug ang iyang kahangawa, kay nagsulti ang Ginoo. Nagaatiman ako o nagpadako sa mga anak, apan nakigbatok sila kanako. Nasakitan ang Ginoo sa usa sa mga katawhan nga wala niya pasagdi apan wala siya tagda. Wala siya hatagig pagtagad. Wala siya hatagig panahon nga ang Dios makigsulti kaniya. Ang Dios tagaan niya panahon nga musimba siya kaniya. Ang katawhan karon sa Tagum City, sa ubang kalungsuran nga maabot niining atong programang Tingog sa Kamatooran. Ako kamong sultihan, pamati kamo karon. Ang Dios, wala siya nagpasagad. Wala siya nagkulang. Hatagan nato sa panahon. Gato siya hatagan sa tinuod na pagsimba. Ipanalanginan kas Ginoo, tagaan kag may mga lawas, gihatagan kag mga himsog ng mga kabataan, gihatagan ka sa tanan nimong gipangayo. Papanusahay, dili ka kabalo mo response sa adlaw sa Domingo aron simbahon siya. Gibaliwala nato ang gihimo sa Ginoo. Apan ang Dios wala nagbaliwala kani. Bisan gani ang mga baka ila sa ilang agano. Sakit sa akong side o sa imong side. Nagi-compare kita sa usa ka hayop. Nagihulagway ang hayop na mas maayo pa kaysa tao. Na muila sa iyang agalon. Ug ang mga asno makatultol sa pasungan sa pakan-an kanila sa ilang agalon. O kini mga asno, musubay lamang kini kung asa sila gipakaon. Kaya nakatultol sila sa tinuod na nagpakaon kanila. Ang mabalantay nga gisgutan din, ang agalon nga gisgutan din hikul, walay lain kundi ang Ginoo. Makatultol dapat kita sa nagpakaon sa tuwa. Masayod ka karon nga unta ang akong kinabuhi, imong kinabuhi, makaila kaniya. Tugod kay sakit sa iyang side, nagihulagway lamang kita. O gikumpara lamang kita sa usa ka hayop nga mas maayo pa ang baka, nga makaila sa iyang agalon, ug mas maayo pa ang asno, nga mutultol sa mga pakan-anan niya. Apan ang first day naging bisan gani ang mga baka. Hallelujah. Ikaw karon nga namin, mas bililhon ug mas naakay kaalam. Apan ang Israel, ang akong katawhan, wala makasabot sa ato pa. Mas nindot kay ning mga hayop sa ako nang gingon. Mas dali makasabot ang hayop kaysa tao. Kung wala makaila ka na, mas dali gid makaila ng hayop kaysa tao. For example, wabot na sa atong panimalay. Bisan gani ang mga taong namuyo o ang atong pamilya, di gani kabalo nga naanay na abot. Baliwala lang sa mga tao ang mga nangabot. Pero sa hayop, layo pa, mukisi-kisi na sa kalipatan. Kaya niabot lang ang iyong pagkakot. Kaya kabalo siya nga patanon siya.
Kabalo siya nga pansinon siya. Apan ang tao maglisod usahay sa pagpansin. Maglisod usahay sa pag-ila. Maglisod usahay sa pag-appreciate sa pagluot na tag-iya sa pagkinabuhi. Gusto sa Dios. Makaila kita sa tinuod nga tag-iya sa atong kinabuhi. Balik sa tinuod nga tag-iya. Kaya nagpaabot siya kanina. Ayaw baliwala ang tag-iya sa imong kinabuhi. Kay naay isa ka adlaw niya na nga magmahay unya ka kung ang Ginoo na ang magpaila sa iyang kaugalingon. Diya talino. Ipahungaw niya kang Isaias sa versikulo 4 nag-ingon siya, pagka magkasasala na nasod, katawhan nga puno sa kadautan, kaliwat sa mga malapason ug malimbungon, gisalikway ninyo o gibiay-biay ang Ginoo, ang balaan nga Dios sa Israel. O gitalikod kamo kami. Mga taga-Israel, nganong nagpadayon man kamo sa pagmasinupakon. Mga naminaw karon, nganong nagpadayon man ta sa nagmasinupakon. Nganong gusto man ninyo nga masilutan. Sama kamo sa tao kansang ulo pulos na samad o kansang kasig-kasig na puno sa kasakit. Gikan sa ulo hangtod sa lapalapa, wala gayoy bahin nga walay tatsa na lukop kini sa mga samad ug bunog ug kabahong. Wala man lang kini mahugasi, mabukusi, ni mahidhiraglan. Ang mga tao di ay nga wala makaila sa Dios. Gihulagboy niya sa usa ka tawo sa Samaran, puno sa grabing kanser sa balatian. Verse 7, naawaw ang inyong nasod. Ang mga tao di ay nga dili mo ila kaniya, posible mahimong mamingaw ang dapit na atong gipuy-an. Ang inyong lungsod na nga sunog, samtang nagtanaw kamo, panguhaon sa mga langyaw, ang mga bunga sa mga tanom diya sa inyong uma, pasipad-an nila ka. Pasipad-an nila ang inyong kaumahan hangtod nga dili na kini mapusuan. Ay gusto lang sa Ginoo, ikaw karon nga naminaw, mubalik kita sa tinuod nga tag-iya sa atong kinabuhi. Kamo mga tigdumala o mga katawhan sa Jerusalem, verse 10, sama kamo sa mga taga-Sodoma o Gomorra, pamatiin ninyo ang pulong sa kasuguan sa Ginoo na atong Dios. Niingon ang Ginoo, walay dili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipunan ako sa inyong mga halad nga sinunog o mga karnero sa mga tambok, sa mga mananap sa inyong gipatambok. Wala ako malipay sa hinalad ninyong dugo sa mga turong baka, mga karnero o mga kanding.
Bisan di ay ang tao nga mutultol panahon sa Domingo sa simbahan apan nagpadayon sa pagpakasala. Walay kalipay o walay Diyos nga mudawat sa atong mga pangalan ng simbahan. Hallelujah. Ingon pa na sa verse 12, kinsa ang nagsugo kaninyo nga dad-on kining tanan kung musimba kamo kanako. Gusto sa Dios na kung makatultol manggaling tag simbahan, biyaan ang mga sala na atong itipig-tipigan. Buot ipasabot, nangita siyang tao nga muilakan niya. Kaya kung ang tao makailakan niya, siya na mismo mo desisyon sa pagbihiya sa mga sala. Walay tao nga dili makabiya sa iyang sala. Hangtod nga dili ka makaila kung kinsa ang imong gisimba. Si David ningon siya sa Psalms 47. Naku ang iyang pagrespeto at pagtamod sa Dios. Psalms 47 verse 2 ningon siya, talahuron gayud ang Ginoo. Ang labing halangdong Dios, gamhanan siya nga hari sa tibuok kalibutan. Mismo si David sa iyang pagpakasala. Nganong gipasaylo si David? Tugod kay ang iyang pag-ila sa Dios. Usa ka hari ug halangdon ug talahuron nga Ginoo nga iyang nailhan nga usa ka hari. Mapasaylo lang diay ang tao sa Dios kung imong ilhon siya na usa ka hari, usa ka Dios nga tagiya, usa ka Dios nga talahuron sa akong kinabuhig sa imong kinabuhig. Verse 6 ningon siya, pag-awit kamo mga pagdaig sa Dios. Pag-awit kamo mga pagdaig sa atong hari. Kaya ang Diyos mao ang hari sa tibuok kalibutan. Daigan ninyo siya. Pinaagi sa mga awit. Ang gusto niya sa Ginoo mahitabo nga sa panahon ang tao moduol kaniya. Panahon sa adlaw sa Domingo. Panahon sa adlaw sa atong pagsimba. Panahon sa atong pagdaig kaniya. Gusto sa Dios mailhan siya. Kung kinsa siya nga nagadaig, atong nga pagdaig ato kaniya. Ang gusto niya ikaw karon nga naminaw, higala gigsoon sa imong mga balay, sa imong mga sa bisan asa ka nadapit karon. Ang gusto niya ikaw mismo makaila ka kung kinsa ang Dios na atong gisimba. Amen. Hallelujah. Usa sa kahari na Dios. Usa sa kahari na Ginoo. Manabaliko na to sa Isaias. Ningon siya sa Isaias ganina kapitulo 1. Pagka makasasala nga nasyon, gihulagwan niya ang tao na mahimong awaaw ang iyang lugar. Sa panahon ang tao nga dili mo ilakan. Nabisan gani ang mga taong gi-address niya mga tigdumala sa verse 10. Wala niya ikalipay. Kaya bisan karon ang mga leader sa atong kasimbahanan.
Bisan gani karon ang mga taong gitamod nato ng mga halangdon, wala naman gani makaila kung kinsa ang Dios nga nagtawag kanila o nagpili kanila. Mingon ang Ginoo sa verse 11, walay bili kanako ang daghan ninyong mga halal. Ingon pa sa verse 12, kinsa nagsugo ninyo nga dadkon kining tanan kun mosimba kamo kanako. Verse 13, undangin na ninyo ang pagdala og mga halad nga mga walay pulos. Gingilaran ako sa inyong mga incense. Dili ko na maagwanta ang inyong panagtigom. Manang gusto na sa Ginoo kung magtigom kita. Dapat makaila kita kung kinsa ang atong ipasidunghan. Verse 15, kung ibayaw ninyo ang inyong mga kamot sa pag-ampo, dili ako manumbaling. Dili ako mamati, bisan pagkapila kamo mag-ampo. Tungod kay daghan kamo gipamatay ng mga tao. Nagpasabot ang tao karon na bisan mo ampo siya, apan magpabilin sa pagpakasala, walay Dios na maminaw. Sometimes mingon kita, nabisan sa akong pagkamakasasala, gipanalanginan ko sa Ginoo. How come ang Diyos mo panalangin? O how come ang Ginoo maminaw kung ang tao nagpuyo sa sala? Kinsa ka nang nagpanalangin kani? Verse 16, ingon pa niya, hinlui ang inyong kaugalingon. Ang Diyos nakigsulti sa mga taga-Israel. Ang gusto niya, ang mga tao na muduol kaniya, unang-unang himuon sa tao, hinluan niya iyang kaugalingon. Ikaduha, hunong kamo sa paghimo og dautan sa akong atubangan. Nagpasabot, gusto sa Dios, ikaw karon nga naminaw, hinluan ang atong kaugalingon. Ewan pa dili, hunong kamo sa paghimo og dautan. Gusto sa Dios, undangon og tuldukan ang atong Amen. Amen. Gusto sa Dios karon ikaw nga naminaw. Sa verse 17 ingon siya, pagtuon kamo. I-challenge kita karon. Na kung ang tao di ay dili mo abli Biblia. Ang tao di ay nga dili siya himong mubasa aron mo tuon sa Biblia. Dili siya makapabuhat og maayo. Pagtuon kamo sa pagbuhat og maayo. Ang mga butang maayo naa sa Biblia. Kung gusto ka mohimog mga maayo. Og tinguhaa ang katarong, madlungan ninyo ang mga madinaog daugon. Panalipdin ninyo ang katungod sa mga ino ug mga mina. Ay gusto lang sa Ginoo pero ikaw nga naminaw. Wala ako kabalo. Kung ano sa'y imong gitaru-taruan na sala. Ay gusto lang sa Diyos na magpagto kita. Kaya bisa na natong panggoberno karon, ang nasod sa Pilipinas, nagasibya sa kabangkuhan. Nabisa na natong presidente, nanawagan sa kausapan. Nanawagan sa kabangkuhan. Tungod kay nakita sa atong presidente, na bisan ang mga taong nagdumala sa panggoberno, nagahimo gihapon mga kasalanan. Bisan ang mga tao nga nagadumala sa mga kasimbahanan, nagahimo gihapon kasalanan. Muna ang atong presidente nanawagan siya na iyag yung puuhon ang mga tao nga naghimog sala. Usa ka na ka prinsipyo, usa ka na ka panawagan
usa ka na kagusto mahitabo sa aton nasod nga ang atong katilingban gikan sa nasyonal, probinsya, ug ngadto sa pinakalukal sa atong barangay na nawagan ng atong presidente sa kausaban. Nabisa ng atong Ginoo na nawagan usab sa kausaban sa tibuok katawhan. Kung namingon ng atong presidente, uuhon niya ang musupak kani. So sa ato pa, nagpasalamat ta sa Dios ang atong hari. Gihatagan tag presidente nga nang hinlo ug sugod sa atong community. Nabisan gani ang Ginoo, nanawagan siya nga puuhon niya ang mga tao nga naghimog sa lahat. Gigamit ang atong presidente para makaamgo ang mga tao na dili maayo nga magpabilin kita sa paghimog ug sala. Amen. Ug pagsupak sa iyang pamaagi. Ay ang tanang gihimo niya dili para sa iyang kaugalingon, para usab sa atong kaugalingon. Mausab ang atong Dios. Nanawagan siya na dili para sa iyang kaugalingon, kundi para usab sa imong kaugalingon. Kaya ang katuyuan sa Dios, walay tao nga magdugay sa yuta, ni makapadugay-dugay ni ini. Tungod kay moabot usab ang kamatayon, na wala nimo masabti, o wala nimo mahibawi. Ang kamatayon gay, iabot na kanimo, o ang pagmahay, ana sa tunay. Busa mga higala, mga kaigsuunan, na naminang karon balik sa tinuod nga tagiya. Mao na ang Dios ug ang atong presidente gigamit sa Dios. Kay dili siya gusto na ang tao magpabili sa pagkakasala. Sa verse 18, ingon siya, mingon usab ang Ginoo, dali kamo, maghusay kita, bisan unsa pakahugaw ang inyong mga sala. Limpyuhan ko kini aron mahinluan. Ang Dios nihatag siya og kahigayunan sa mga tao na nagpabilin sa pagpakasala. Ngari ka mo ang Panginoon. Duol sa iya. Makighusay tani. Ayaw pamumpisal sa tao. Kaya ang tao nga imong gikumpisalan, utro pod nang naghimog sala. Mudiritso kita ngadto sa Dios nga mo kumpisal. Ingon niya, umari ka mo. Maghusay kita. Kamu nga naminaw karon. Nga nangumpisal sa tao. Nga utro pod nang imong gikumpisalan. Naapoy gitagu-taguan sala. Nganong dili na lamang ta mudiritso sa Dios. Nganong dili na lamang ta mudiritso sa Ginoo. Aron kita mangumpisal sa atong mga sala kaysa iya ta nakasala. Wala ningon sa diri sa verse 18, niingon usab ang Ginoo, dali kamo maghusay kita. Sa 1 John chapter 1 verse 9, niingon siya, umari kamo. The same gihapon. Isugid, ikumpisal ang atong mga sala ngadto sa Dios. 1 John chapter 1 verse 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, Asa nato isugid? ngadto
dili sa tao. Kay ang tao nga imong gisugiran, wala ka nagsunod-sunod anak niya. Usahay ang tao nga atong kumpisalan. Tanaw na to usahay sa gawas ang mga suot daw mga tao nga walay mga sala. Apan dito kita mo kumpisan sa wala di sala. Who is the Lord? King. Amen. Jesus Christ is a sinless. Dito ta mo duol kami. Kaya posible ang tao nga atong duulan. Posible human imong duol. Istorya ka sa iyang mga kauban. Palikon ako, ingon pa sa 1 John chapter 1 verse 9, Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo ka nato sa atong mga sala ug sa paghinlo ka nato sa tanan natong mga kalapasan. dito sa Dios ang tanan nga muhinlo siya once kita maduol. Wala sa verse 18, ingon siya, ningon usab ang Ginoo, dali kamo mabusay kita. Bisan unsa pagkahugaw ang inyong mga sala, iyang paputikon sama sa balhibo sa karnero. Wala ikaw karon nga naminaw. I-text ang among numero. Pag gusto ka, mumpisal sa Diyos. Kamingon ka. Gusto? Sugod ka ron, so Ginoo ko, mumpisal na. Moro na yung mga sa Ginoo ko muduol na. Sugod ka ron, Ginoo. Ano mo siya? Ilhod ka pa. Natag-iya sa pagkita. Sa Smart 0920-26-85089. Alang sa gustong mo text sa ato sa Smart 0920 26 85 089. Sa TM 0965 435 3347. I-text ang among numero alang sa gustong mamuhatag pagtagad sa mensahe sa Ginoo. Kung alang usab sa atong mga suking tigpaminaw, kini nga programa Tingog sa Kamatooran. Kung nasa gani ang Espiritu sa Dios, anaa ang kagawasan. Kaingon pa sa Joshua chapter 1 verse 8, the Bible is a book of law, meaning libro sa balaod sa gingharian. Kinsa di ining Dios sa di sa kahari. John 18:37. Kung ilpon mo siya nga hari, dawaton kanya. Kaya siya lang, napasay. Ano yun sa akin? Alang sa atong mga higala diha sa atong Facebook account, sa atong Facebook page, Tingog sa Kamatooran. Pwede ka mo muhatag sa inyong realization kung sa inyong angguhan, kung sa inyong nadawat, mensahe, hindi nga kabuntag. Salamat sa pulong kita. Wala akong ihatag kini sa mga kaubanan alang sa paghatag o panahon sa akong gitawag na realization alang sa mga nanuhan. Ang akong realization na masakitan day ang Ginoo kung ako lang siyang i-take for granted. Kaya nagitang nasimbak ko karon ug madili, nabasa ko karon ug madili na pod. Ni anak ba? So, kinahanglan jud di ay na akong ibutang sa akong hunahuna na siya ang tag-iya sa akong kinabuhi o sa tanan nga anaasa ko karon. Ug kung moduol ko sa iya gid kong dawaton. Ang pasayloon ng ako mga sala. Ang ako pong realize yung oras sa tago, kung kilala ko na yung Ginoo, kung
pagtagad ng sa katao. Sa ako, kinalan siya nga Dagon, i-appreciate na ako ang iyahang pagkamayo, ang iyahang pagkahari sa kinabuhi nato. Ako ang naamuguhan karon. Ako bang nakita while nagbasa sa Isaiah 1, unsa kadako ang kasing-kasing sa atong Dios, kana bitaw ang iyang kahingawa sa iyang mga anak. Nga bisan ba man niabot sa punto nga ning rebelde ang mga katawhan, yung sa likod sa iyaha, ibiyaan siya, pero siya nga Dios, wala sa ning biya. Murag take for granted siya sa tao, apan ang Ginoo wala siya nagbaliwala sa iyang mga katawan. Gani every time nga makasala di ay ta, ako makasala ako, siya yung unang masakitan. Akong nabati gyud niya, masakitan siya. Sa dihang kahimok tag sala, siya yung unang mubatid kasakit. Unya ako pong kita nga siya ang Dios nga bisag makasala ang tao, mahatag siya og chance. Kaya niingon siya, bisan nasakitan siya, pero ingon siya, dali rabot mo, duol mo na ako kay maghusay ka. Grabe yun. Ana ang kasing-kasing sa atong Diyos. Munang walay rason mga igsoon nga dili ka magpaubos sa atong kaugalingon. Duol sa iya, kay grabe siya nga Diyos, nagulat kanunay sa iyang mga katawhan. Para po sa ako, ang gugma sa Diyos ako adako dito ay grabe gid ang iyang paghimo dahil sa tao ba na kung tao na ay purpose para di mo dahil sa iya, dili makalimon sa iya o dili mo kalimon sa iya. Wala nga sa una, mga lagad sa Ginoo, pero sa iyon na gid kay pumubiya sa Ginoo. Murag take for granted na pagpangalagad, pero importante di ay kinabuhi sa katao na maila-ila ni mo kinsa ang Dios. Para sa ako ang ilan ako siya nga hari, wala nga walay rason ng talikod ko sa iya ha. Walay rason ng biya ko sa iya o walay rason na magbuhat ko ang sala kay ang pagkailan ako sa hari mao sa butang ba nga kanang nakapaabli sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo di ay niingon nga dula-dula lang. Okay, hari man ako pag-ila sa iya. Damol nga, seryoso ka sa akong pagpangalagad sa iya kay ang hari, labaw man siya sa ako ang kinabuhi mo na nasabtan ako ang pulos Ginoo karon. Bless kay ko tungod kay grabe ang pagbati sa Ginoo ngadto sa tao. Pag ang tao gitalikod lang susama sa Ginoo ni Pastor Remel, grabe lang pud ang gugma sa Ginoo nga bisan ang tao makasala apan ginahatagan pa niyang chance nga makaduol pagbalik sa iya mo nga para sa pagdasig ako sa mga listener mo balik ta sa Ginoo mo itag-iya sa atong kinabuhi. Kay mo na giingon ba dito sa tiyan nga kung wala ang Dios wala gid kay mahimo. Mao nga ang pulong sa Ginoo karon gipaabot niya para sa ato para mahinumduman nato siya nga importante di ta sa iya. Amen. Ang insulto para sa ato ba nga tao nga ang hayop mato pa sa Isaiah ganina mao na hinuon mo murag mas gitaga pagtagad sa Ginoo kay ngano ang tao nakalimot di ay sa Dios mao na nga sa karon nga panahon mubalik kita sa Ginoo dili nato kalimtan ang Ginoo tungod kay ngano man ang atong kinabuhi nagagikan sa iya mao na nga bulahan kay ta karon napa ang grasya sa Dios sa ato wala pa kaniya kuha tungod kay ang rason gusto niya nga ang tao makaila sa iya gusto niya nga ang tao musubay sa iyang pamaagi ug kabubuton ug labaw sa tanan gusto niya ang tao maghatag kalipay sa iyang kinabuhian. Mao na nga dalaygon ang Ginoo, bless kay ko sa pulong niya. Kaniya ang kasiguro. Alam sa tanan ni Lumin. Ayaw tuguti nga ikumpara siya sa karo sa pagka. Ayaw kalimot mga wala na sulay alam. Ikaw ako gusto lang sa Ginoo
makaangin ka. Usahay pasakitan ka, usahay. Ipong parata, usahay. Dito sa walay Diyos. Pero usahay ang mga walay Diyos. Pauhinuin ang Diyos. Wala karon. Gusto na ko ipaabot sa inyo. Dulang. Lagi sa kanon. Balik sa Tingog. Andam siya. Buhatan ka nito ng luwasan. Doon na may ipiling na verso ko. Ayaw tuguti ang Diyos lupaina sa inyo sa isang hapon. Alam niyo sa mga taong na puso, mga taong na ambugiro, mga taong bituhan na hawd na gid kaayo para sa imo ni. Isaiah chapter 2, verse 11 to 12. Muabot ang adlaw nga ang Ginoo lang gayud ang pagadaygon. Ikaw nga naminaw ka. Ayaw sige kalipay nga daygon kastawa. Kay nagi isa ka adlaw niya na maundang ang pagdayeg ka. Kay dili gid mo success ang imong plano kung accomplish mo daygon ka kamay. Kay moabot yung adlaw na siya lang ang atong dayeg. Ipaubos niya ang mga mapagarbuhon, Moabot yung adlaw kini mga taong hambugiro. Ipaubos ito. ug mapaigtason. Kini mga taong mapahitas o matakubli. Moabot yung panahon. Ikaw na po niya ang mapubli. Verse 12, kay may adlaw nga gitagana ang Ginoo nga makagagahom sa pagpaubos sa tanang mga mapagarbuhon, mga mapahitason ug sa mga nag-ila sa ilang kaugalingon nga gamhanan. Timan kining akong isulti sa kanan ng mga hambugiro, mapagarbuhon, mapasipag-on, mga taong wala mo ila sa Diyos. Na ayoy isa ka adlaw niya na maila-ila nila na naaday tinukan at nagtiya sa iyo. Ako si Pastor John. Pasalamat ko sa Ginoo. Kaya ang Diyos nagpaila ka natin. Kihulog ko niya. Sa pinakalawang mga pagkahulog. Abang salamat. Kaya nagkatunan na ako. Ang makaubos. Wala naman tayo ibang oras mga higalag kay suunan. Ako maingon kanina. Ang Diyos manalangin ka nato. Muna kami magpaila sa among kapilingon. Ako si Jocelyn Presilio. Brother Gaga, Ako na si Remir Sidoripa. Isura Giselle, okay? The Return of the Prodigal Son. Evangelist Joy. Maingon kami. Dindan ang Espiritu sa Diyos. Na ay kagawasan. Ang Diyos manalangin ka nato. Hello, morning.